ngalan samahain ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo may naa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, aron kita mahimong andam sa pagsaulog dining Santos nga misa, ato karong hinulsulan ug basulan ang tanan natong mga sala. Dungan kita sa pagingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako dako iyamot sa nahuna, sa pulong, sa buhat. Ug sula pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niyo pugiampo sa Ginoo nga ato Dios. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa to mga sala, o dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kadagit sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoo ang Diyos sa
pag-ampo kita. O Diyos nga makiadmanon ug mahigugmaon, tinubdan sa tanang kaayo, ipadala ang imong espiritu aron pagtudlo kadamo sa imong kamatuoran. Ug agaka ang among mga buhat diha sa imong dalan sa kadait. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Miabot siya sa usa ka langob ug mipuyo siya didto ug giingnan siya sa Ginoo. Unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Ang Ginoo miingon, lakaw ug barog sa tumoy sa bukid, atubangan sa Ginoo. Unya, miagi ang Ginoo, ug may kusog nga hangin, nga mihapak sa kabukiran, ug nangatipak ang mga bato. Apan ang Ginoo, wala diha sa hangin. Ug human sa hangin, miabot ang linog. Apan ang Ginoo, wala diha sa linog. Human sa linog, misunod ang kalayo. Apan ang Ginoo, wala diha sa kalayo. Ug human sa kalayo, may hinay ug malumong tingog. Sa pagkabati ni Elias, gitabunan niya ang iyang naong sa iyang bisti, ug migawas siya, ug mibarog sa agianan sa langob. Ug may tingog nga miingon kaniya, unsay gibuhat mo dinhi, Elias? Siya miingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan, ikaw ra gayud ang akong gialagaran. Apan ang katawhan sa Israel, mibiya kanimo ug gigunob ang imong mga halaran ug ipamatay ang imong mga propeta. Ug ako na lamang gayud ang nahibiling, ug buot pa ako nilang patyon. Ug ang Ginoo miingon kaniya, lakaw, pauli dito sa kamingawan sa Damasco, ug sa imong pag-abot, dihugi si Hazael aron mahimong hari sa Syria. Ug dihugi usab si Jeho, ang anak ni Namsi, aron mahimong hari sa Israel. Ug dihugi si Eliseo, anak ni Safat, nga taga Abel-Meholah, aron mahimong propita ilis kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nangandoy ako nga makakita sa imong nawong, O Ginoo. Sa imong nawong, O Ginoo. Pamati o Ginoo sa tingog sa akong pagsangpit. Kaluy ako ug tubaga ako. Mahitungod kanimo
akong pagpanaw. Nangandoy ako nga makakita sa imong O Ginoo, nangita ako kanimo, ayaw tagua ang imong anahong kanako. Ayaw sa likway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako iwakli. Nangandoy ako nga makakita sa imong Gituhan ko nga makakita ko sa kaayo sa Ginoo. Diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing ug pabuta ang Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong O Ginoo. Nangandoy ako nga makakita sa imong Ang Ginoo nagaganinyo. Kinudlugigan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, nakadungog kamo, nagiingon kaniadto. Ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo,
nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga kuna-kuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata, makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini o ibalibang. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawats ug usa ka bagin kaysa itambog ang tibuok mong lawats ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibang. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon sa kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mabulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pagutsam o ang mga asawa kaniya makapanapaw utsam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon. Sa ato Ebanghelyo karon, gi-highlight ti Kristo ang pagtulunan kabahin sa adultery, pagpanapaw. Ang usual na to nga pagpanapaw nga atong nasabtan kadtong mobiya siyang asawa mangitaglain o na siya'y panapaw. Pero ang pagpanapaw di ay nagsugod na kana sa atong huna-huna. Amutan-aw nga uban ang laway nga huna-huna. Doon ako'y kauban sa wapakumusod sa seminaryo. Kada kita nagbabay, magtu yang laway. Brad, hubag kayo, Brad. Oh, haskang hubaga, uy. Grabe dyan, mag-fantasize siya. Samtang nag-drive siya, oh, kita, Brad, salad. Fruit salad ko, no? Grabe. Natungod sa iyang huna-huna, na grabe kalaway, na-shock lang mi sa balita. Wa na siya mo report sa refrigeration shop nga among gi-apprentisan. Yan naman, iyang gi-rape ang anak sa tag-iya sa refrigeration shop. No? Hangtod karon, nagtago-tago pa siya. Ano man, nagikan sa huda-huna. Ang tanan itong mga sala, nagsukad sa huna-huna. Una nga, ang pagpanapaw di ay, dili lang sa aktwal. Nagsugod ka na sa atong huna-huna. Muna ang challenge ni Kristo karon kanato, kung sa may gusto nga ipa-develop ni Kristo natong tanan nga namati sa iyang pagtulunan. Usa lang, purity, ang pagkaputli sa atong huna-huna. Punang sa Sacred Heart of Jesus, consecration to the Sacred Heart of Jesus, ingon ta nga, make me pure. Kung kita atong i-practice ning purity sa to una-una, dili ta ma virusan ang atong utok.
Patong akong amigo, kanunay may virusan. Kita lang siya, babae, grabe na kayo siya mo fantasize. Sa may consequence sa iyang fantasy, naka-rape nun siya. Hangtod karon, nagtago-tago. Gikan to sa iyang huna-huna lang. No? Unang sa tong Dihorta nagsugod, nakasala kita o dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, o sa buhat, o sa wala pagbuhat, sa angay nga buhaton. Unang challenge ni Kristo nato, make me pure. Lord, make me pure every day. E bulahan kadtong putli o kasing-kasing. Kay makakita sila sa Diyos. Ano sa to? Bulahan ang putli o kasing-kasing kay makakita siya sa Diyos. Ug mo na atong pangayuon sa Ginoo karon. Karong adlaw, Lord, make me pure. Let us all together consecrate our mind, our heart to Jesus. Make me pure. Tito 1:15 mingon si San Pablo, alang sa putli o huna-huna, ang tanang butang putli. Ano sa to? Alang sa putli o huna-huna, ang tanang butang putli. Apan alang sa hugaw o huna-huna, way butang limpyo para kaniya. One time, ang akong laptop, inig-on ako, di dayon mo start, mag-loading. Kita mo na yung, sabot mo mag-loading, di dayon mo start. Sipag tuyok tungkuan. No? Una mo, start ang laptop. Munang akong giadto sa technician, Brad, unsa man ako laptop, inig-on ako, mag-loading man. So, tanawan, Father, daghag virus. Nung saon man na to, i-reformat na to, Father. Pag humag-reformat, wapagani maon, ni start na. Ganong paspas naman kayo to, wa na'y virus. Ang dautan natong huna-huna, ang kalawayan, maunay, makapahimo natong loading. Dili ta productive kada adlaw. Yanuman, na virusan ang atong huna-huna. Nung si challenge sa Ginoo nato karon, atong bag-uhon ang atong panlantaw, ato mindset. Lord, make me pure every moment. Not only every day, but every moment of my life, make me pure. Si San Pablo mingon sa Roma 12:1 ato sa 2, bag-uhan ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong huna-huna. Asa day magsugod ang kausaban, gikan sa huna-huna. Kay dito man magsugod ang atong sala sa atong huna-huna. Nakaroon sa atong, munang nindot kayo itong liturhiya, nakasala ako sa huna-huna. Isa'y una, huna-huna or pulong? Kung dautan imong huna-huna, dautan imong pulong. Tinoo dili. Kung limpyo imong huna-huna, limpyo imong mga pulong. Kung limpyo imong mga pulong, limpyo imong mga buhat. Kung dautan imong mga buhat, dautan ang imong mga pulong. Kung dautan ang imong mga pulong, dautan ang imong huna-huna. Amen? Unang, ang challenge natong tanan, namong nga mga kaparian, o sa katawhan sa Diyos, let us renew ourselves. Unsaon na to? Pinaagi sa pagbag-uuna sa atong huna-huna. Kamusta man imong huna-huna ron? Puno ba na sa biases? Puno ba na sa kalawayan? Puno ba na sa kadautan? It's about time na ngamingon kita sa Ginoo, Lord,
make me pure. Kay alang sa putli nga kasing-kasing, ang tanang butang putli. Unya, musamuta ka, gubot. Kung ang atong huna-huna, gubot. Kung ang atong huna-huna, dautan. Kung ang atong huna-huna, puno sa kalawayan, puno sa kahugawan. Aron malikay ta sa pagpanapaw, malikay ta sa mga buhat sa dautan, pagpangawat, pagpasangil, pagdumot, kasuko, ngay labihan, pagpanimaos, kalawayan, panapaw. Ang challenge na to, ang solution na di ay atong usbon, ang atong kaugalingon, pinaagi sa pag-uuna sa atong huna-huna. Roma 12:1-2. So karon, atong pangayuon, Lord, I consecrate my day. Make my heart pure. Make my mind pure. Una nga, kung di na nato, hinluan na to huna-huna, daghan ka nato karon, gamay pagtutoy, dako nagtidyan, tinuod, dili. Uy, nabuntis maning, gamay pa manigtutoy. Tungod na sa atong gipang tanaw, tungod na sa atong mga influence na atong ipatanaw. Una nga, kidahanglan kada adlaw, every moment of our lives, not only every day, Lord, make me pure. No? Make me chaste. Make me holy. No? Bulahan, ang putli o kasing-kasing. Kay makakita sila sa Diyos. Muna ito pangayoon, sulod dining atong santos kamisa karon. Amen? Mag-ampo kita. Ngadto sa amahain, alang sa grasya, sa hiyas, sa pagkaputli, o pagkamatinud-anon, sa matag pag-ampo, mingon kita, Ginoo, dungga kami.